5 truth about tarsiers. Ang tinanawan walay kapareha sa ubang mga hayop. Sobra kataas ang mga tudlo, humok ng mga balhibo. Ang abilidad sa pagdakop og insekto ug bisan mga langgam, pinaging timing nga paglukso. Sa ingon ang tarsier usa ka talagsaon nga mga linalang. Mayong adlaw sa inyong tanan mga higala. Gilauman ko nga naa kamo sa mayong kahimtang sa panglawas bisan pataliwala sa COVID-19 crisis. Atong isgutan karon ang bahin sa labing gamay nga unggoy sa kalibutan, ang mga tarsiers. Nakasinati ka na ba nga makita sa aktual ang mga tarsiers diha sa Lubuk, Bohol o sa Sagbayan, Bohol? Kini nga mga mammals mo'y cute o makaiikag nga tanawon. Niya ang pipila ka mga butang nga naghimo sa tarsiers nga usa ka labi pa kakatingalahan nga hayop. 1. Dagkong mga mata. Ang labing nakitaan nga butang bahin sa mga tarsiers mao ang ilang mga mata. Aduna sila'y pinakadako nga mga mata nga may gidak-on sa lawas sa bisan unsang mammals. Ang matag eyeball may 16 cm ang diametro nga kadakuon sama sa tibuok nga utok sa tarsiers. Apan ang matag milimetro ikinanglan sanglit ang tarsiers usa ka noctorial. Dako kayo ang mga mata. Dili nila kini mapalihok. Mao nga ang ilang liog, mao ang mulihok. Ang mga tarsiers makahimo sa paglihok sa ilang liog sa mga 180 degrees sa bisan unsang direksyon. Gigamit nila kini nga abilidad sa paghulat sa hilom aron makaduol ang biktima imbis maglihok aron mangayam. 2. Unique carnivorous. Ang mga tarsiers maura ang bugos nga labing carnivorous primate. Samtang ang piho nga pagkaon magkalain-lain sa mga espisye, silang tanan adunay usa ka butang nga common o sagat. Dili sila mukaon bisan unsang klase nga tanom. Nagkaon sila sa mga insekto, reptalia sama sa mga butiki og bitin, baki, langgam og bisan pa mga kabuk. Samtang gamay og cute, sila mga seryosong ambush predator. Hilom nga naghulat alang sa tukbonon sa duol og mahimo pa nga madakpan ang langgam og mga kabog o kwaknit nga gikan sa hangin o ka naglupad. 3. Extra long finger, feet and tail. Nakuha sa mga tarsier ang ilang ngalan gikan sa ilang extraordinary elongated tarsus bones sa ilang mga tiil. Samtang ulo ug lawas sa tarsiers mga 4 to 6 pulgadas ang gitas-on. Ang ilang mga tiil kaduha ang gitas-on. Aduna usab silay usa ka taas kasagaran nga walay buhok nga ikog nga nagdugang nga 7 to 9 inches. Ang ilang mga tudlo labi kataas aron makatabang sa paghawid sa mga sanga sa kahoy. Ang ilang ikatulo nga tudlo taas kay silang tibuok nga bukton sa taas. Ang tanan niini nga talagsaon nga anatomy nagtukot sa mga tarsiers mahimong mga vertical clinger o mga climber o jumpers. Mahimo silang mulukso 40 kabisis sa gitas-on sa ilang lawas nga mulupad kapig di size ka mga tiil sa usa ka paglukso. 4. Tarsier types and habitats. Adunay tulo ka mga matang sa tarsiers: Eastern tarsiers, Western tarsiers, o Philippine tarsiers. Sa sulod nini, adunay mga 18 ka species. Kini ang pipila sa labing karaan nga primates sa planeta nga nagsugod gikan sa mga 40 milyon ka tuig. Adunay mga record sa fossil nga gipakita kini sa makausap pa sa tibuok kalibutan lakip ang North America o Europe. Karon napuyo sila sa pipila ka lugar sa Asia
kung paspas sila nga nawala sa ilang nabilin na lugar. Ang tanan nga mga espisye na miligro sa pagkapuo tungod sa pagkawala sa ilang puyanan ug sa walay duha-duha mawagtang kun walay himuong mga paningkamot sa pagtipig aron mapreserbar ang ilang mga puyanan. Ang Siaw Island Tarsiers pananglitan kilista isip usa sa 25 nga labing na miligro nga primate sa tibuok kalibutan. Ang piho nga mga kinahanglanon alang sa mga tarsiers sa parihas nga puyanan ug biktima nga naghimo sa mga programa sa pagbihag hinungdan nga imposible. Ug duolan sa 50% sa mga tarsiers lang ang gibutang sa pagkabihag ang makasurvive. Ang habitat conservation maura ang ilang paglaom. 5. Life of a tarsiers. Ang usa ka pagbakta sa santuario magantihan kung makitaan ang mga tarsiers nga dili ra sila madisturbo. Salamat sa mga expert tarsiers spotter nga nahibal-an ang ilang mga gawi. Sa maadlaw, lagmit silang magtago sa palibot sa mga kahoy. Nagpahulay human sa usak aktibo nga gabii sa pagpangayam. Ang mga tarsiers mugugol sa tibuok gabii nga paglukso-lukso sa mga kahoy hangtod sa napo ngadto sa 15 katiil matag higayon aron mangayam og buhing biktima sama sa mga crickets, gagmay nga mga langgam, mga bakukang, mga butiki o mga baki. Anhela sa takaron taman mga higala. Give it a thumbs up ug unya i-click ang like and share aron matabangan ang among channel. If you enjoy the video, please click the subscribe button and the bell icon below. Salamat kayo ug hinaot nga nalingaw ka sa atong video. Bye-bye and have a pleasant day, my friends. Leave your comments and suggestions below.